nya gidana ko diha sa may Boulevard din diha Bagpuyo in town ang inahan nga si Leticia Liti Ortiz magkasama. Karon be ato magkasama kumustahon kung kumusta ang banding karon sa inahan magkasama anak no basig ato nga maistorya karon si kasamang Gilbert nga gikan baga kasama si Bo kasamang Gilbert. Bert, kumusta man gikan Sabado hantod karon kuyog nimo imong inahan nga 44 ka tuig nimo in taon nga gipangita niya atong Sabado natuldukan na gyud in taon ang imong pagpangita kasamang Gilbert. Musta na Bert? Kalipay, daw nung kalipay. Panding-panding sila kanta. Basta-basta. Kamon duha ba mahilig yun ay mo og kining music no kay nakita na ko inyong video okay duha ba ga-duet mo di sad basta-basta tingog si Nanay Liti murasag si Nura Honor. Kanta po depot. Bukanta depot. Si Nanay. Nanay Liti, kumusta ba din tan ang imong gibati diha although nga kining bati udah kung kalipay nga naay nagsilbi na ako karon. Yes. Si Nanay ba? Nay. Daghan ang utana. Grabe po na si Nanay Liti nga ang iyang anak na ningkamot nga makita sa iya. Si Nanay Liti waday pod maninguha nga maningkamot pod siya mangita sa iyang anak pinaagis Facebook. Di man ko kabalay taon anang Facebook sir oy. Pero pangita namo ni siya pero dili mao ang apelyidong gamit namo. Gipangita sa imong mga anak kining imong bag-ong pamilya karon. Gipangita pero wa ma-search ninyo kay lain ding apelyido nga gidalang Gilbert. Yawa. Ngano? Mama nang narehistro sir. Ako narehistro sa iyang mama. So bagtuo sa imong mga manghod sa nila ni Nanay Liti nga bayawa gyapon ang imong gidala dito Cebu. Mensahe Nanay Liti labi na sa mga kuanron mga inahan nga parihapod nimo nga nangita pod sa mga anak o kanang magkuan usa mensahe nimo Nanay Liti. Mensahe. Sige. Pangitaon gud ang anak gud sa mahimo anto makita mo sa pambuhi pa. Bitaw tinuod na. Matay man isa di na gud may makita. Malgani no samtang may kinabuhi pa ning kabot yun nga makita ning kamutan yun no. Di gyud ipalabay gyud ang panahon ning kamutan yun. Na si pati sultiha gyud nimo Nanay kay na si Dodong Gilbert nga sa iya habang nga kasamang kalayo dito Cebu yagyog kang gipangita niya Bert, ikaw Bert unsa poy mensahe nimo? Salamat po sa Ginoo nga nakita mi duha. Salamat po sa inyong kuan siya tabang nagkatagpo nagpuminduha gyud nga dili sa pagpaningkamot po ninyo di po mi mayunani karon. Pasalamat po sa tanan gyud sa tanan. Sa katong nangita diha ginahan. Persigihan ninyo kay makita ra ninyo. Bitaw tinuod.